Atong paminawon ang maayong balita dito sa Bohol. Dili tanan nga nga priso na hukman na sa ilang mga kaso sa mga dili tanan nga nagtingkagol magpakamatay na lang gyud sa ilang pagkapatikol. Aron masayon sa mga priso pagpahiuli balik sa katilingban kung ang ilang mga salaod human na nila masilbihan, gitudluan sila paggamit sa talento aron makasapi bisan naa sa priso ug kung makalaya na naay permi og kasaligan nga trabaho. Matagting Pasko maghimo ang mga priso og mga parol sa bisan unsa nga kadakon o kolor aron ibaligya sa mga banay nga buot pahayagon sa Pasko ang ilang balay. Ug kay lagi ting Pasko raman muhalin ang parol, kun dili ting Pasko asa naman lang mangitag ipalit og porol. Dito misulod ang mga ahensya nga nagtudlo kanila sa mga pwede nilang makaya aron sa ilang kalaay duna sila'y kalingawan og utingkay ug makakwarta samtang nagpaabot kano sa makalaya. Ang gisaligkway permi nga takop sa soda sa mga priso mahimong classic recycled bag na. Ang plastic nga botilya aw dekorasyon sa Pasko na pwede pod sa sala o sa opisina. Ang mga may abilidad sa arte, sa canvas, oil o acrylic paint sila ming diskarte. Kadtong mga kababayan sa beads o sequence mo'y ilang gikabisihan. Basta makakwarta lang pagpalit og sabon sa inilisan o pangkape panahon nga magbugnaw ang tiyan. Agi og tabang sa mga binilanggo aron sila makakita og maayong negosyo kung makabalik na sa katilingban, diin sila puhon mo puyo. Palit sa ilang mga mugna og ipakyatag ang Pasko sa pagmaya. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita, Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.